Rapolo habang dos. Laglag para 7 semis. Kaya nga battle para sa Laglag para 7 tournament ba? Yo, lagas sa tanabay! Pinsa sa Azul Tuslubua, niposik kong sa tanan natin karon sa bisita na doon sa tanan nga mga ni-perform ganiha. Apollo the Concept Store, happy birthday DJ ECQ, happy birthday Wolf G, happy birthday Busy Man, happy birthday Ken Lord, brother tagbero niya. Laglag para 7 semis, sa akong wala, gikan Kiyot Marto, make some noise for real! Karon sad ko magsugod kay karon pa kamata sa kamatuoran nga daghang nagpakabuta kay tinuod ang tinuod sa tinuod ka ila sigitan awa imong hud ug nabay bisag usa. Really high shoutout sa Outguns Campo, Rebel Dog, sa mga magpapa ni Dennis, Danica, Nisa, Kokoy, Naira, Pai, Jigo, Nicole, ug Emma, ug Van, ug Bryce. Sound to gikan Clarin, Bohol, make some noise for 0MB! Lahi na mo gama ang giingnan ninyong mga bapanga gabuwa, mga tira kay pataka, sige hapa, mga pangasa kung gama kapang jawa-jawa, ang tama nila lamang ang aging nila. Rapco TV, Aplaya, Lior, sa mga pilihon nun karong gabi. Yeah, big shout out sa Lord, nilang BMZ ba, yung sa mga tropa dos Bohol, big shout out sa tanan. Tangi ang 5 versus 5 versus 5 versus 5 versus 5, no? Habagatan dos, ilingaw ka na like. Laglag para 7 ang nga battle, manasag cointos, daw si 0MB, pili niya na. Yo, judges, dito sa oras, yo, minata tanan bay! Rapolo, habagatan dos, laglag para 7 semis, first round 0MB! Ta! Ano sa mani? Taga-bihis kinasad. Ay, murag kahibaw na kustumong. Sama, ni gumana ko aning reel. Si siya na ko'y sunod! BSK game! Pangutana. Kinsa si reel. Amo championay daw aning nga turna. Mauna ilang tubag. Aw. Tinuod ba kaha ng ilang gituuhan sukad? Makaingon pa ba kahamog tinuod inyong tinuod kung inyong reel ron mo lubad? E unsay buhaton ni mo ron? Mangingkoy na lang para sa battle makalabang. Men, gawas ana nga illusion. Kaya kung mauman gani aw intro pa lang na abort di na ma-accomplish imong mission. Di magsilbi ng imong itong nga plano sa ranger nga naka-night vision. Kaya kung makaingon og wak sa mga wak pinagiro. Murag suwito gud ang suwat. Karon makaingon pa baka kagwak sa mga wakong sa ilang pagkawak sa kasa ni kagat. Kay ever since iyang mga battles, sige rag pa muna og mga lines. Well, di na ko ana makurat. Kay karon, kahibaw kong nagkinahanglan pa ka sa akong suwat para makahuman lang kag suwat, di ba? Di ba? Di ba mao makaingon mo og kusog kaysa pamaagi sa iyang pagsuwat, di man gud siya maglisod. Kaya naa namang gudaan. Iyang buhaton, iyan na lang sumpayan para at least bisag the please makasapok. Kanang wak ni mong galawan, himuong pedestrian lane mga linya sa kalaban para sa battle makatabok. Karon mabulgar kung unsa ka kabanga. Kay imbis mag-focus sa paggama sa iyang original lines, ang iyang gibuhat para mas madali, nag-focus sa mga past lines sa iyang kontra. Adto sa manguha og idea. Diba? Ingana ka mo gama, kinahanglan pa mo step in sa laing linya para maka-step up. Pagkabugo halata, karon nalapas na ka sa linya kung basketball pa ni, tae na ka! Sige, karon ko ingnag, dili line bite ang tanang namugna ni mga drawing. Kining nalapas sa linya kay, gitawagag jaywalking! Karon matawag pa baka ka nga flexible kung ano nga style ka nagpabilin. Linya sa iyang kontra iyang gunitan. Kung tingalig magkabitin. Sige pagyaw-yaw na diha. Nga sa ani nga duwa. Ikaw ang mas hustler. Pero mulutaw pagkaamaw aning gitawag ninyo nga fighter. Kay di pa kahanas. Ulul, ihas ka nga butler. Linya sa iyang kontra dito siya manguha og power. Literal ka nga jumper. Oh, power. Jumper, naabot na tagway rings, kahibaw na mo sunod. Kung di gani matarong og lining, blackout na isunod, oh, lining! Sa tato! Sige, pasikatin na sila sa ibalik ni mga angles.
Kolore ha para di sa bati. Tarungag wordplay ang 0 MB. Nga nahutag data, ni loading, 0% ang chance of winning, mapilo ning 0, himong 8, karong November 8, ug uban pa. Nya, naka-flip top lagi. Nya sige po kapildi. Nya gipildi ko sa gipildi ni Musos kawak ba. Ang pagpospos na kung kayat-kayat, arong ingno nga naitira. Ang tutoy pagitutyan, ang tutoy pagikatasan, susuwag pa. Nya, apila sa dakong kanta. Nya dapat, in-expect mo, dapat ganap na ganap. Para makaingon mi nga walay atik, para kung tingalig makalusot ka, makaingon mi nga way magic, kay dili punchline sa tong ipon ron reel. Atong ipon kung pila ka linya na ako ang imuhang ibalik sa man, judges! Judges, ibaw na mo! Judges! Yawa, bantay mo ha! Judges! Sige, yaw, klaro ba? Okay, group number 1, action! And 1 drill. Okay. Yawa, desperaduha, oy. Gikuan man daan akong angle kay para inexpect na ko one ay tao nga mo react. Gago bisag mang line mark pa ko nimo. Ikaw karon nako kay masibak o plok wak pakyo. Natanan. Yo, nanan game. What's up, MB? Ang rapper nga pinakasipsip o pinakatila sa tanan. Daddy ang tawag ni John Leo sa di niya amahan. Tungod si imong kasipsip, si boss na nay sakit gi atubang. Sa kalami daw nimo mo tsupa si John Leo na libat paghuman. Barugi na imong role nga kang John Leo kang anak. Ikay gapili anang dana mo na imuhang tatak. Gipatsupa ka ni John Leo way nahimo nga palag o paludhon ginas papa kay na 0 ang anak. Pakyo na yun. Pero gaaway silang John Leo tungod kay si Baiki at iya gisugo og paingon si Leo nga ang balay ni Libay libat. Imo ingnon si John Leo ana. Imo ingnan nga libat. Kaway ayo pagkabata o inikinsa kaliwat. Sagduha-duha pa'y pananaw na. Iyang pananaw ni mo di na mausab kay bisag mo duha pa na ang 0. Wag niya po na'y kwenta nga anak. Ari kagibangga ni Boss Leo, nako kay gilaliman, pues pusilog balisong full mag og binairan. Ihurot ko ni ang bala na pakoy hinagiban. Ug malas ka kay imong atbang way among gisaligan. Pero gusto kag manumano, pues andam ko si mong style pod. Bisag freestyle ra ang gamit, mahayang ni ika backstroke. Kada punch kay matik naisod, pang sadam ni akong fight move. Hantod ultimo mananaw makadam sa akong right hook. Oh, freestyle. Damsa. Right hook. Boom! Nga ana siya shootan yun ako mong kanta kay Walkman. Ana siya, di ba? Kamo. Ana siya siyang kanta. Mga peke, mga beats, ni tulo ilahang luha, tinuod pa sa legit, ang tanan akong gimugna. Tinuod pa sa legit? Imong kapugo ba? Ni start na sa dugsugod. Hapit ako maangry sa kalagot. Pasok magkaog kumo. Naraba ko'y tsakorno dire. Handi kay sa kamot. Bugo! Ingana mga linyaha, tuukag madana dong. Sayop kag irang giapilan, wanay ingana kawa karon. Ikatulong apil na ni Mustorna og matangtang na sa drone, ganahan ka mo champion sa Rapolo. Apil og laglag barapor. O balik sa niagi, kay di na ko nimo kalibel taga TL ra ka anis rap. Flip top MC na si Sir, pero ang skill lagi kay Wixad. Layo ra kay kang relog kagigil ning mo step up. Huging ani nga libel lang kaliber na nga pang flip top. Og peke ka, pahawa. Gimme uyons mga imit, kaya ang akong pagkaril, tinuod pa sa legit. Kanto, si Red Tara! Yapel akong kanta kay lagi ko nuwa. Kaya nga rason di acceptable. Di ka mahadlok ma-predict kung dili ka predictable. One thing, balik ta. Totyo na pizza. No, natotyo ka no. Kaya nasakpan man karon, murag updated sa uyab. Kay kahibaw ko kung asa ka pa dong. Pero speaking of uyab, asa yung uyab? Uy, dara. Oh,
Balakaw lagi ka. Aksugrato lagi. Ha? Mahadlok ka nga imong uyab kay madamay. Di ba mausad na imong estilo para lang makapangkatay ay kabalaka dong gamay ra ni nga yayay. Kaya! Kay imong uyab og si tata! Relax ha, o pagani. Kay imong uyab og si tata. Naka-trailing ay unsa kani mga buwang. Kay imong uyab og si tata. Na, di ko muna og sa imong level nga bisag kinsa ray ma-involve. Di na para mo tira paglaing uyab arong ingnon lang nga naka-score. Kay lupig pa'y galawang mangkanor na namay pag kinder 2 o grade 8. Arong ingnon lang siyang pag-abante, walay minor-minor. O, kinder 2, grade 8, minor. Child abuse ka, buha nga ka. Kaya imagine na, Ragod. Imagine na. Kung tirahon ni tata o dyan leyo imong uyab, di baka malain. Ang saktong tubag anak ay basin. Ayaw lagi pataka o yawit pa. Ang saktong tubag anak ay basin. Ayaw lagi pataka og yawit para dali kang mahalin. Nagbuhat kag butang nga lain niya mismong ikaw kay malain. Sige, imagine ko no be. Kung sa imuha na isulti, nga samtang gikayat ni tata imong uyab ni Shaggy og I love you ta. Nya si tata gisapot iyang gitubag og fuck you ka. Sugot tay ka. Sige, imagine na! Kay ibalik na ko tanan, kay uhaw ka sa attention. Karong gidiga sa imong atubangan kung unsay pasabot anang reflection. Sige, paglangas, diha ungas! Sige, paglangas, diha ungas, karong butas imong kalaki. Spit on your grave, mo na ibaws ni mong amaw sa tanang gibastos ni mong abae. Ako, muangkon ko! Magbinastos man sad ko. Pero sa Facebook ra. Sa My Day o pag-share og mga meme. Pero bisag kas awa ko manamay uyab or babay sa battle para makumpleto ra ang game. Ya para ninyo matawag na nga art. Para ninyo kanapain yung paboran. Gahugahugaw ra ka sa scene. You put a stain in the stage para performance kay McLean. Kung wa na ilustanan, nagma-checkmate ning king, ang magpalaban na lang sa queen. Yes, queen! Yes, queen! Queen! Bye-bye! Himuuna niyang hostage para di mahalata iyang pagka-weak. And that's the only one way para matawag siyag lyrically sick. Kay iyang rules as a butler, dapat na ay madamay nga babay kada battle para hasi kada speed para makapaak si Adan sa usa ka round na kinahanglan pa og Eve. Oh, the only one way. Adan. Way, Dan, roleplay. Kaya imagine na, Ragot, imagine na. Kung si Real di man na may babay sa battle or uyab, boring, di ba? Sure ko inyo warang katulgan. Pero gets na ko ba nga nung nga na imong batasan. Fuckboy ang galawan. Kay para niya lamig magyutong mag-shot-shot sa battle basta na ay baing nga pulutan. Uy! Di ba ingana ka? Basta wa na ma-angle manamay na lang. Karon sakpan imuhang modus. Mga basura nimong gikatag apil ikaw ron kay nahipos. Pero ay kabalaka. Kay bisa pag na ay mga bai sa imong luyo akong tira ni Murani nakafocus. Sige, imuha ng torno. Ikaw na. Panamay na sad. Apila akong asawa, bata na kong abae, kanatanan tarunga o ganap. Gusto na akong pagkaamahan. Dapat murag tinuod imong bakak. Pero one thing lang, wakay katungod mangiston kung wala pa kay anak pabuhi. Naturel! Oh, damayon gid na kayo mong asawa. Ha? Kay di iniisi, bro. Katong bilat sa mong uyab, ipaana-ana ko tong EZQ. Buang kara. Kanto game? 0 MB. Ang pinaka-busy nga MCO niya karon na sad nay lihok. Nay battle sa Rapolo, sa Sprout, si RBL, gipangharo sa way kaikog.
Batil sa gubat, sa buhol, unya halos tanan pildipod. Napagod sa next battle, pakusganay. Pakusganay og tingog. Sabaaning buang oy mura mura manig alarm sa Nokia. Ay pakita og LTO ha, dakop baya ang opera. Oh, damayon gyud na koy mga asawa. Ay pakita og LTO ha, dakop baya ang opera. Nireklamo imong asawa abi na kog inuira. Kanang mag-sex na kuno mo, mas kusog pa daw kag monia. Saba kay. Paspase! Oh, dili ka saba. Paspase! Kaya tayo kay padlungon o kay pagsaba. Ikaw na iyuton. Paborito daw niyang posisyon, dog style. Kay iyang buhok ang mirahon. Pero believe ko sa imong asawa. Oo, arita si mong asawa. Kay believe man ko. Believe ko si mong asawa. Kay magbra-bra, bisag way tutoy. Kalood. Sa sobra kagamay siyang tutoy, iyang atngal, pasulod. Imong gakson, murag bayot. Moingon ni Ken Lord. Katong ga-crop top siyag checkered, mura siyag chessboard. Ay, yutang uyab, ang angman sad. Nya, luwa pag ilubot. Lus-lus sa diyang jeans, dude. Sa sobra ka flat siyang lubot, sakitan siya maglingkod. Pero, sakitan siya maglingkod, o, di ba? Yo. Sakitan siya maglingkod. O, di ba, nga na imong style? Kusog kay ka, yo. Sakitan siya maglingkod, yo, tsaka nga. O, imong asawa? Aray ko believe si imong asawa. Samot nag-akong makuritan. Imong asawa, way tutoy, way lubot. Unsa tutubigan? O, di ba, bastos kay ka? Di ba dako kay kagtingog? Pues usapan na tanan og gipaslak na sa baga. Ako ang karmang ni sumbalik aning patakag pangasaba. Ako'y sagit-sagit og binastos, ako'y bata sa inyong bata. Unsay gaba di magsaba? Karon unsay feeling diha dapita nga imong gaba nga saba. Nga pag last tour na, choker. Complete attendance pa mi last tour na para maminaw sa inyong klase. Di ay ito na board mi sa suwat, nagchok-chok na imong agi o klase. Attendance, board, suwat, chok, agi. Waoy! Oh, hilom inyong bata. Kayo na choka ni Ivar o gipahilom ka sa bata. Wa ka palag og way nahimo ni sa hilom ra nga bata. Reverse father and son o gipahilom ka og bata. Ang 0 MB kay ni loading og gihang ang memory. Wanay bugat nga na filing na aswa kategory. 0 ka nga MB og bagay sa nimo G. Oo na 0 na ang MB mong nalat ang memory. Wait lami! Nasugod na kaaungan, iyang round 1 o round 2, maotaw akong round 1. Game! Patay no. Ya. Okay na. Maora to ang kaya nimong madiga. Well, as expected, kahibaw man sad kung wakay bag kong mapakita. Ya, di ba? Nga na inyong type. Manamay! Mangingkoy, magmulti nga magbars gamay. Di ba? Nga na inyong type? Ay di, sayo. Sakto anak. Nabuta kasi lang mga pakpak ug mga daig. Maong pamati ni mo tanang ginabuhat ni mo sa battle is right. Nga kada sipat di masipya kung ang kontra kay matungnan na sa side. Na, that's not right. Namug na ara ka sa hype. Tungod sa ina mga pakpak si mong utok gitatak nga ikaw ng pinakamay. Di ba? Kay ni stick kasawak ni mong estilo para dali kang halinon. Karon unsay pamati nga na steal imong estilo para idunggab sa imong kaugalingon. Kay iyang run as a battle MC. Grabe ka confident. Gatuog wa na makalupig. Dini ka litra na ikadus mo. Karon ikaw na po'y nabuslutan sa gipanggama ni mong abuslot. Kay gitawag ni mo imong kaugalingon nga may. Pero karon wa kasabay, kay nakalimtan ni mo bay, nga double blade ang katana sa samurai, pwede kang makapatay, pwede sad kang maunay. Kay tungod man mo ninyo, ayawa mo gud no. Oy! Tungod man mo ninyo. Inyong mamunggiingnan nga law. Tanawa ron magpasagad. Nigara pod in town, nagpiniling na nahaw nyo, wala pa daytoy baw. Di ba clown ning imong baw nga ikaw ron ang na-clown. Ya, ang sibuhaton mo sa round 3. Mag tad na lang ako multi. Ha? Defense mechanism. Para pagkabanga kay natabunan.
Para di halata iyang gama nga mga huyang. Panggilos mga gipampungog ninyong dalunggan. Bisag way kaalam nga madugang. Bata nga magulang. Bisag pinaulti ba imong ulti nga isulti. Imong pagkawak di matabunan. Kaya di ba? Usa ka sa niklaim na sa multi-may ka. Claim lang good. Para di halata ang pagkahina. Pero timan-idi ka sa gang ni mong multi sa kong punchlines na kinadina. Kay rekta kada tira, walay tira nga pingis. Kinumo nga mga paluro sa gitopo ninyong People's Champ. Juan Manuel Marquez. Karon na pun og nakahon ang giingon ninyong musanay. Walay grupong naamong para tumong lang mapalatay. Kay ikaw sa pagka-ikaw, ug nimo ra padong ang tanang punto nga ilabay. Kay ang misyon sa tinuod nga tirador. Walay sibilyan nga madamay. Diba? Kay para nimo ra padong ang matagpunto nga gidiga. Gisugdan sa pagka-ikaw, sa imong estilo, sa anggil nimong itira. Karon ikaw na po'y naunay ug imong mataro na pasiga. Iwan na kay nadunggan nga buto sa imong pabuto kay na-diffuse naman imong bomba. Taman! Taman palag! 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 Kay nirat-rat, ay niransa, kay mo na gusto nimo, di ba? Karong gipakita, ang gipangita, ay gustong makausa. Karong nabuslot o nabunog ang ulo na pusa. Bisag naaba ko'y gubat, karong gubat, pero gigubat, ikaw na! Kay tumba! Itumba ka ng muharang! Kay ang effect ng domino, wala na inyong reel! Nilubad kay nituslok sa asido! Laslan, Ren! Okay, 1-1. Yo, bukang bibig aning giatay, dugay na daw siya dire ug layo na daw siya naabtan. Ulol kami go. Layo gyud kag maabtan. Buhol ko din niyo. Nga naman nagdugay na ka dire. Kadugayon ra imong madi. Yo, ano man nagdugay na ka dire? Kadugayon ra imong mabida? Wa man gini mo nakuha ang posisyon nga mo champion ani nga liga? Dili ra kadugayon sa resume bay ang madiga kay di masalba sa experience kung ang skills na ang problema. Ari ka giba kung ang skills na ang problema. Yo, shit. Kaya di masalba sa experience kung ang skills na ang problema. Holy shit. Yo, kaya di masalba sa experience kung ang skills na ang problema. Holy fuck. Kaya di masalba sa experience kung ang skills na ang problema. Bata nga, pahalag pildi, ako ni padayon. Di masalba sa experience kung ang skills na ang problema. Kay ano lang. Dito lang ta. O di ba anak ka sa Rapolo? O di ba anak ka nga bias mga MC sa Rapolo? Suod-suod ray pakpakan. O wala ko na makak sa YouTube bisan pag i-search. Migos at nimutan ng dire pero way pakpak nimong na-serve. Ang pakpak do paning kamutan. Dili na i-reserve. Wa pakpaki bias dayon no bas hindi nimo deserve. Kaya kay kinsa may pakpak ng mga linyahan nga ana siya sa battle nilang cry. Sugdag pinamurak, luthang aswang sudan makurat. Luthang aswang sudan makurat. Ganahan ka pakpakan niya nga ana imong tula. Pakpakan di gabi niya ibutang imong naong tunga. Unsay luthang aswang sudan makurat. Unsa man imong multi-multi oy mura man kag kalog nga wa maingnan. Pero sige pakpakan na to si Zero MB kinaunhang tamod ni Trick 1. Wagtang agtang luthang gamit sa pagtukhang. Nga ba pa kay kasi kingon og wa ko'y paki bisag YTF sa kultura ko na misyon. Pero gidis niyang buhurapan namang kita ka buhol dire. Pero gidis niyang buhurapan kini champion siya dito nga way premyo. Ali diridong, abi na kog sa kultura imong apas. Asa naman ang giingon? Nasakpan ang pilingon nga way kwarta kay walay kaon mong pride lang say gitulon. Excited pa kay pag magbattle, ang premyo daw 5 sana all. Di ay to pagkuha sa premyo
High five lang tadol. Abi na kung sa kultura imong apas. Imong pamilya gud kultura lay buhi. Rap-rap lang ka diha, nya, langoy lang ka uli. Mao na diha, ikaw na pod mismo ang naunay sa imong gistorya. Ug di nimo kaya mag-technical bay, ayaw na lang og pugsa. Pag selfie bars na lang diha, do oo abno maunay suna. Pagbuhat na lagbangko ug di nimo kaya mo barog sa imong gistorya. Maong yabo, diri na lang kakutob ug maekis na ka. Deja vu ni ninyong pen, last tour na pildi sad ka. Semifinals ra kakutob sa stages ta nga, pero congrats. Back to back semis na ka. Tay. Real, Zero MB, Rapolo, kapagatan 2, laglag para 7, semifinals, Real versus Zero MB, magkakatumaling po! Yeah, solid kabatal. Judges decision, advancing para finals, 5-0 para Zero MB! Shoutout sa tanan sa mga amigo nga nagsuporta. Salamat kayo sa tanan. Pasensya kayo, bawi ko sunod. Bawi ko sunod. Judges, panahon, kanilang. Yo, Mr. Lefty, akong ibotar si Zero MB. Props si Zero MB kaya natin. Nabasa na yung luwa ni Real. Yan na-predict. So, sa result, one ay dating ang rounds ni Real, especially ang 2-3. Na-choke pa yun si Real sa 3, starter pa sa 2. So, seals the deal, Zero MB. UX, para na po atin mo tayo pinakakusog ni Sir MB. Nagagay ng mga tao sa iyang implant, mag-control, performance, basta Sir MB. Ang yatang round 1 ni Rail, round 2 og 3 ni Sir MB. 2-1-0. So, round 1 para na ako kay Rail. Bisan pag na-predict ni Zero MB pero ni-connecta gyapon si Rail sa round 1. Round 2, na-predict gyapon niya pero dito na nawagtan si Rail. Ngayon, pinakakusog para na ako na round 2 ni Zero MB ang round 2. So, nakuha ko niya. Round 3, kita po na ako na nawagtan si Rail ug niingon siya na balag na pildi. So, murag ni-accept siya sa iyang kapildiyon para na ako minus to. Ngayon, biyatan na ako ang round 3 ni Zero MB. Rail versus Zero MB. Para na round 1 ni Rail ko kay yung lamang sa punchline, aggressiveness. Pero dikit na to kung sa score pa 10, 9. At sa round 2, di ko nataan ni Zero MB ay sa mga anggol. Kibali na antay sa round ni Rail. Man round 3, dito na dun yung step up si Zero MB. Man sayang po ni Rail kaya nag-stumble sila sa round 3 man na-choco. Mga to 2-1, Zero MB. Fighter kita dua round is gusto si Zero MB. Overall performance siguro sa mas limpyo dito mas limpyo pero dili pasabot na dili effective si Real sa yung performance. Siguro mas na-outplayed lang yun ni Zero MB si Real karon. Mas solid ang mga anggulo nga napili. Sa kasa siya makuha og mga punches pero props gyapon ni Real, grabe to duwa. Solid, idol pareho duwa.